Padayon nga nagpahigayon ng DSWD sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program sa ulo ceremonial graduation sa lagalaing-laing lungsod o syudad diri sa Region 7. Tinguha sa maong kasaulugan ang paghatag pasidungog sa mga benepisyaryo sa 4Ps nga maayo na ang kahimtang kumpara sa wala pa sila na apil sa maong programa. Naangkon nila ang level 3 o self-sufficient level base sa gipahigayon nga assessment gamit ang Social Welfare Development Indicator o SWIDI. Ang ubang benepisyaryo ni hawa na sa programa tungod kay wala na sila'y bata nga ng edad 18 pa ubos. Sa dakbayan sa Cebu, kapinsyam kagatos ka mga benepisyaryo ang regraduar ug kasagaran nila apil sa Set 1 kaniadtong 2008. Target sa DSWD Field Office 7 nga mga paggraduar og kapin 28,000 nga mga benepisyaryo sa 4Ps sa tibuok rehiyon. Kini sila ang mga benepisyaryo nga natabangan sa programa inubanan sa ilang pagpaningkamot nga makalingkawas sa kalisod. Alang sa duwang kasayuran, bisita ang official social media page sa DSWD Field Office 7. Kini si Kerwin Macopia alang sa DSWD Central Visayas Update. DSWD